Ayo orang ayo. No! God, please, no! No! Sagdi lang. Sagdi lang, sagdi. Teka. Kalau sa tayro. Sangko. Sangko man. Sangko man. Kana larga. Kana. Kana. Tay, kaya si Tay, kuya tay ay. Guide sa mo ah. Ay, kaya yan ang guide. Kuya. Larga. Larga na. No! God, please, no! No!
yung uno. Sige. Hindi makuha. Hindi lang. Antay mo. Labaw mo. Hindi lang. Ayos sa. Isa. Oh, kada. Hindi raw dapat dito dapat. Dire mo sila padawong. Okay, kung di na siya dinhi man lang. Kanade. Kanade. Ay, nakuha mo na dito ron. Patay, wala tayong premyo. Wala niya. Dito, wala dito, God. Kuha na ron. Sila, kaya araw po na premyo. Nangunay rin, ngunay. Wala, ibutangay ka, hoy. Saban na, hoy. Buenas mo naman. Daog.